karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Tuwagan niyo sa gawas na mukhang kahoy. Unsa? Si Ian? Nagbugha og kahoy? Oo. Klaro kayo nga dunay nagtukmo na niya aron bunugon ang lawas sa trabaho. May problema ba si Ian, Alexa? Aha? Alexa, nakabati ka ba sa akong pakutana? Unsa may problema ni Ian? Kuan. Klaro kayo nga doon na siya problema. Kay imposible nga magbugha siya kahoy. Gawas lang kung nagpa-impress na siya og babae. Kaysa masayang pa-impressan diri. Ang mga agokoy sa baybayon? Oh, kung mauna, doon na tingali siya problema. Oh, tingali. Kay kalita man na siyang gisapot. Mao ba? Oh, sige. Obserbahin lang ng iyang lihok niya. Oh, Ed. Ikaw, kumusta naman ka? Nagpa-check up na kagbalik sa doktor? Ayaw kabalakan ako. Ang project niya ang atimana ug ang akong anak. Ha? Susiha kung unsay problema ni Ian. Busing? Ako na sa ibugha, busing, bi. Now, singot naman kaayo ka. Sagdi ko dire, Binoy. Wala kalayas ang tanaw ni busing, oy. Ako ngayon yung driver. Nagpahiyahay og lingkod-lingkod dire. Murag Prince Charming. Sabtang ikaw akong amo na, gikapoy nagbinugha di, ha. Pasagdi lagi ko! Pasagdi na siya, Binoy. Di pa ka, ana? Ikaw na'y agawon nga tanawon ka ron? Yan ang midool naman sa ka. Kay nanawag man ang imong amahan, ipasusi ka. Kung ganong ipasusi mo ko niya. Nahadlok siya nga nagbinuang na sa kudere sa akong trabaho? Oo man. Pero naibaw siya nga may problema ka. Kung ganong naibaw mo siya? Imo ba siyang gisultihan? Bahin ni Lera? Lo, oy. Nga nagatang musulti man ko niya. Pero nahibaw siya nga nagbuga ka og kahoy. Kay ako man siyang gisultihan. Mao to nga nahibaw siya nga gisapot ka. Ikaw ba? Sus! Ops! Maka-witness ko sa imong buhatong krimen, ha, busing? Ayaw yun. Ganong imo magisultihan si Papa nga may problema ko? Nasultihan lagi nako siya nga nagbuga ka og kahoy. Mao nga nahibaw siya nga gisapot ka. Kay imposible kuno nga magbuga kag kahoy kung normal ra ang utok nimo. Sus! Bida gini mo eh! Sus! Oy. Witness ko, busing, ha? Niya arabayag yun ko. Bida bitaw ko yung istorya, ha? Hoy, Ian. Nakailan ni mong imong amahan kung sa puton ka do? Mubuhat ka ni kag mga butang nga imposible ng buhaton sama ng pagbuga o kahoy diha kay baw siyang gisapot ka. Posible. Kung sa may naka-imposible ning nag-exercise naman ko. Bitaw, sab, ma'am. Kaklaro, ana, nag-exercise naman ko di ay nas busing. Makaingon lang ko nga exercise na kung happy ka nga nagbugha diha. Unya kay, gubot man kay nang naong nimo nga nagbugha. Mura man kag kakitkiton gani anang kahoy. Bitaw sa busing. Klaro magisapot ka, good. Ay ko ninyong bantay eh, Tulor gani ta dinhi. Natural nga makabantay gid ko nimo. Hilom! Hilom na lang di ay, ma'am, oy. Aron wanay gubot. Dili. Di ko mo hilom kung dili ka mo sultis problema nimo. Na, di man sa siya mo hilom, busing. Unsa lagi ako isulti si mong amahan nga problema nimo? Igna, nabuang na ko! Unsa? Kung manawag si Papa, ug mangutana nimo kung naunsa na ko.
Ingna nga nabuang nako. Oh, nana, sortihin na lang si Sir Ed, ma'am, oy. Nga para pa ospital na ni si Sir Ian. Ayaw ko pag-apil-apil, Binoy. Ingon bitaw ko, di ko mo apil. Oh, sige ha. Ako ingnon imong amahan ha, nga nabuang na ka ha. Oh, hoy! Asa mo ka? Manawag si mong amahan. O ayaw ko nga likoy kay imo kong inahan. Wiset! Busing. Unsa man gyud tinuod nga rason kung anong di man kaganahan nga magpakasal ni Miss Lariang? Naibaw na kasrason, Binoy. Aw, uno. May lain kang babae nga nagustuhan. Ang maistorya ta ba gyud ni Busing ba? Tuloy. Kisa mo na ba yun na, uy? Pabugha ka, ha? Ay. Di taon ko pabugha, Busing, uy. Unsa ko good. Sige, Busing, uy. Padayon na din sa pagbugha kahoy diha kay mag-swimming na napod ko. Ha? Sige, alis ako diri, uy. Falls from in love in a hurry. Kunto pa. Wiset. Naunsa mo ko? Mamalisa. Amigo malipay nga. Mabdos si Dira. Indot, mamay. Oh, Binoy, kadiyat manlotion sa ko. O, dali, diho. Mag-swimming ka. Bisit! Ano magsipok ba na kung nga magkakita ni Alex ang malipay? Pero, unsaon mo na ko si Lira? Lira, Tito Ed? Nasuroy lagi ka din sa butik. dugay na kong wa makanhe. Gusto lang kong mutanaw kung usay lakaw nining butik sa kanhin akong asawa. Nangita ka ni Tita Agnes dito? Nagkasulti na mi. Unsa man dito? Gusto kag kape? No, ayaw na. Mangumusta lang ko kung unsa na ang trabaho nimo din eh. Okay ra ko, Tito. Mayo. Ano sige. Marami anhay man nagtikuwang. Naniid ka siya sa akong trabaho din eh. Unsa ka kung ako na lang siya sultihan nga maptos ko. Palabyon ko lang una ning o sa kaadlaw. Tanaw na ko kung makikita bagin ako sa iyan. Kakapoy sa akong lawas. Gipamaulan ako sa among swimming ganinang Pinoy, uy. Oh, kisa maning nanawag? Hello, Ed? Napangutana mo na ba si Ian sa iyang problema? Oo. Napangutana na. May problema ba siya? Oo. O unsa man kunoy problema ni Ian? Nabuang na kuno siya. Sa'y nabuang. Mao man na iyang gitubag sa diyang ako siyang gipangutana kung naunsa siya. Igor mo siyang mingon nga, nabuang na siya. Ay, pagkaway klaro bata. Pasagdi na lang siya, Ed. Total, nagtarong mo siya siyang trabaho diri. Okay. Ikaw nang bahala sa kong anak, Alexa. Aha? Unsa man gyud kung mawa ko nining kalibutana kung edad o kahimsog na ang hisgutan. Ikaw na ang tugyanan ko sa kong anak, ha? Sulbara ka ng iyang problema, Alexa. Kung unsa man na. Unsa? Sige. Mupahuway na ko. Kay medyo naglain akong lawas. Aha? Sige. Bye. Good night. Hello? Hello, Ed? Gi-off na niya ang cellphone. Unsa man to yung gisulti? Mura man nun to siya nanugon. Yung sa tanong nawag? Ay! Nadi ka di, ha? Karoon mo ka mo abot. Ayaw pag una-una nga, naniid ko nimo. Kinsa taong kasulti no? Ang imong amahan. Unsa may gisultihan ninyo? Ako na siya gisultihan sa imong giingon nga problema nimo. Unsa? Unya, unsa may
Imo gisulti kang papa? Miingon man ka nga nabuang na ka, idi ako siyang gisultihan nga miingon kang nabuang na ka. Unsa? Yabaka gid mo eh. Anong imo man gisulti ni papa? Unsa di ay? Mao man na imong gusto gisulti nako niya, di ba? Idi ako gisulti. Sus di mo eh. Ay, ako ba iyan ba? Wa na gid ko makasabot nimo ay. Lisod na jud kay kang ispilingon. Ako pa nimo no, magminyo na lang mo si Lira oy, aron mahapsay na ta. Og nagtuog kang mahapsay ta kung pakaslan ako sa Lira? May nang mahibaw ka nga kung pakaslan ako si Lira, ikaw ang maproblema. Tungod kay doon na kay kaatbang sa imong kamalditas bay. Ikaw ang mabutang sa peligro kung pakaslan ako sa Lira. Nakasabot ka? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!